Mabutihan tayo, nagka-developan, nagkagustuhan. Parehas ta pa nga naka-stripe, couple ta. Barbartek na rabi ah. Jog laladutak mo, kasi naman dati bagbagay. Kasi sabang madim ibaga nga tumanggi ka. Pauna ako kinyaman. Iling tam dagit og ti sila kasla majak pinakaraman ti kasta pagbalim mo. You are beautiful. One of your tears is because of me. Guys, ni malang. Kisabam. Magiging ko pa tikimot. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Pwede magpunga gitu nga tarong na yun. Arami dah, nang nakakawa ni Andres. Ang nakataltalon na day. Wala namang magawa. Baak. Pwede nagluko kan. Pitik ka pa iti lapayag. Sarsarang lang orto lapayag kon. Pwede man na interview ka. Ada ba pa ng tato no parbangon? Madi ka og barbartek na rabi ah. Parbangon na pinagsapamit tayo. Mayat pala ayusan na di katay ko adi ah. Na may mayat no nasapa, maditan tumatraffic. Agalem ka ah. Papanantay ah. Oy, lakay, naksatan sa atan. Nalakit surwan na. Luto lang karot taon. Napasapay. Malpas kagluto tin na pwede tay, saro may si daw na. Kanya iluto nga si Daang Bakat, kaumuti si Daang nga nagatang. Laon yun, balikan ta lang. Pagbiit lang matajay. Medyo wag laladutak mo, kasi naman dati bagbagay. Kasi sabang madim ibaga nga tumanggi ka. Pauna ako kinyaman. Ay, uwi na yun. O sige nga Rod, sa bahay tulat na maturog no Raben, tanong makaringat ti barbangon. Ba, sa tarupam, dapat star na. Required ba talaga yan? Ha? Bakit nakakaganda ba yan? Atoy mo, pati star ko mapampansin na. Kasano mo mga main, tunggal makita ka. Nung madilito dyan natin star mo, dito eh. Tata, dito yung may. Nyata yung main. Pimple patch atoy. Si sabasabali mga min pagturungan na ti pimples ko, edi sabasabali man ti pwesto na ti star. Pimple patch. Ay, dagayam ti kastatatan. Kagdiskarte ka ti masida itan na, ulaan niya, basta dahil ti masida. Okay. Ano nga taba kahit? Ugkot ka agad yung silay. Total na doon ugot na nay. Iling ta lang na. Ana? Iling tam dagit og ti sila kasla majak pinakaraman ti kasta pagbalim mo. Mabalin mo siguro ba kahit? Apay nagtintinula ka mait. Iparabaw mo lang yung ugot ti silay ka. Nahimas mait. Sa bagay sige, padasan ta dala masida tayo. Ado ti magamit ti pang rupa-rupahan. Apa, idi ke polvo lang ke mabalinain, napitat ta ke kasjay. Nakadadumot ti kabkabel ti rupa ti babae, nakadumot anik-anik na ni kabkabel dan. Siyempre papintas dan ah. Apay, ti ko na nalakati mapanawan. Ngaya. O sige man, nung nangasawa ka, numatay ka, may tugot mong arja asawam. Apay, nagluko ka, kusta ti damag mo. Iso nga madi ka makas-asawa ka. Nadamag ko lang mita, si kami. Apay, si kabaak, anay ti pinagkunam iti love. Buwan si Hol Bakait. Ay, wala lagi bit nga ako atin eh. Mga malutaw. Tawa sa guguta ka. Okay. Tao po! Tao po! Tao po! Tao po! May umot tao.
Yung mga tao to, panay mga ubing tira to. Ano pa lang nakataniman? Daytan. Nagaduma damagim. Kastapay. Lang. Para kanyak tilab ko in English, we say you are beautiful. But in poetry, one of your tears is because of me. Inyo, kasano ajay? Kasto na dumngig ka Kunwari lang kunwari. Kunwari, nagkamabutihan tayo. Nagka-developan. Nagkagustuhan. Tapos, bandang huli, nagkakalabuhan. Tapos, biglang maghiwalay. Di mo namamalayan. Bigla na palang pumapatak yung luha mo. Yun ang ibig kong sabihin. Yun ang pinupunto ko. Ang lalim nun Nagadumot ti ammomon. Kasi nga madi ka makasawa ko. Bakit? Andun sa tao di balkon. Kamang kitain. Daya! Agboy-boy na yung ping! Guys, ni Manang. Nagadot mabalin nga maubrat ta. At saka madi maude agita. Hoy, madi ka law na nagagat. Bakan to malipatan kiti ti agasawan. Awan mo lang sirbi na ti kinagagat mo awan pa panan na. Madula amin. Paresta pa nga naka-stripe. Pagtulad kan sa amin. Bagadan to nagkopol ta. Abay, among matikas tayo, kopol-kopol. Awan mo't pakilam mo ti babae. Kisabam. Magigim ko pa itikimot. Ajay, namanang mo na Pay, Bintang. Ano ka kumtoy balay? At dagumati kailangan kanya yung Manang. Kit isumit nung ka makikita ka gadi duma. Agpareha si itibado da. Noon ki gumatang dati bracelet da, agpada da. Noon ki patato da. At yung man ti damag ko. Adi nga min kam amukik wa. Impatato na di jowa na. Tikas di na. Kinagsina da. Kijinagan na. San mortat tajay. Kamu kasano ti pamayanda. Ay, ano siya kajay? Hamam ti pamayak. Ipairis ko Yung sinubyanan kami, subli manay. Kailangan. Sigurado malamo man tirandam to yun niya. Kis ti sa banat to yun. Tatalama pa nata kasinsin ko dito kastampay. Ano kailangan niya, Bintang? Daguma kailangan kanya. Bumuludak ko ma. Ay na, no kwarta adeng, ako may pabulod ko. Problemadi ko may pengarutin mo si Datata. As diya Manang. Baka daping kargana taga Sulyaw. Adi lagar ti bitbito ko. Tadala pagluto may. Kisabam. Iya dadayo man ang tatungtungan nun. Adi bagbaga ka nga papananta. Tapos susulpong mo ko. Tiyan nga rin marami da, nung nayanaka nga sulpingay. Laklakayan kan. Agbalbaliw kan Amang matunti na siya at kan madi. Ore kahit kog balbaliw, kinuha gadi duma kay mapagsamantalamay. Ki babay am sudan Anang nga rod, kas dilatan. Madiagon unay, ore ulit-ulitin da jar aramidin dan, ore marigregatan ako. Kiwa nagpakumbaba ka latan. Iso ti ingat nga to ni Apo Diyos no. Agpakumbaba ka kinanayon. Sabagay, gusto ata ko nam. Ako lama pala, kuray agre-react Supay Kay no agriri ka ngamin, si kapay ti guraan da. Kapay dati kas di nga tao. Ipilit daw ray madiaji aramid dan. Madaldala lang dagi jay, gapo ti rigat ti pinagbiag da. Iso nga pupudot ti ulo da. Sabagay Oray sa ngamin no, ang kwartak na pudot ulok tapos agkakapsutak, tas lawang gaganay gayak. Kiuray masing no awang kwartana ka talaga nga makapakapsot Makikita mo lagaro niyo kay kayo kami tapos pumulod ka para ti kasol. Awan ti pagkatami ti kasulan. Kagawitan. Ay, lakay! Sobra ka na! Bumulbulod lang ata tao, kastampay! Siya makalabang mo, takitaom!